Kinahanglan jud nimong tan-awon ni kung naglisod ka sa paghukom sa uban. Usahay, mas sayon makita ang sayop sa uban kaysa sa atong kaugalingon. Apanon sa kaha kung molingkod ta ka Diyot ug mo tanaw sa sulod na to. Sa Mateo 7:2-15, gipahinumdoman ta ni Jesus, ayaw kamo pagpanghukom, aron dili usab kamo pagahukman. Gihangyon niya kita nga tan-awon una ang troso sa atong kaugalingon ta, sa dili pa itudlo ang puling sa mata sa uban. Kini usa ka pagtawag sa paghunong, pagpamalandong, ug pagpakita o pagpaubos. Walay usa ka nato ang perpekto. Kitang tanan adunay mga pakigbisog ug mga kakulian. Kung mag-una ta sa pagsabot imbes sa paghukom, ablihan nato ang atong kasing-kasing sa tinuod nga kalooy. Karon, piliyon nato ang kaayo ug tan-awon nato ang atong kaugalingon sa matinudanon. Dili pa hukman ang uban, hinumdomi ang grasya magsugod sa pagpamalandong sa kaugalingon. Maglakaw ta nga magkauban, musunod sa malumo nga ehemplo ni Jesus. Usa ka mapaubsanon nga lakang mataghigayon.